Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Nag-abot si Davao City Mayor Rodrigo Duterte ug giingong rice smuggling king Davidson Bangayan sa Senate cafeteria una ang Senate inquiry on rice smuggling. Nag-apud-apud na ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ug motorized bangka ngadto sa mga mananagat nga naigo sa bagyong Yolanda. Gisaulog sa Filipino-Chinese community sa Baguio City ang ilang Spring Festival. Ug atong sayron ang tradisyonal nga paagi sa pagsaulog sa Chinese New Year sa mga ethnic Chinese groups. Nag-abot sa Senate cafeteria sila si Davao City Mayor Rodrigo Duterte ug ang gidudahang rice smuggling king Davidson Bangayan samtang nagpaabot nga magsugod ang Senate inquiry bahin sa rice smuggling kagahapon. Si Ben Teshorna may paghulagway niini. Ben? Mencho, ang wala makita kagahapon sa kadaghanan pinaagi sa telebisyon, mao ang panag-abot nila ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte o Davidson Bangayan sulod sa cafeteria sa Senate building sa wala pa magsugod ang Senate hearing kalabot sa rice smuggling. Kaistorya ni Duterte ang presidente sa Federation of Philippine Industries, Jesus Aranza, dihang milabay ang grupo ni Bangayan pipilalang gilayon sa gilingkuran nila ni Duterte. Dingkot sa Bangayan, mga 5 kalamesa ang gilayon gikan sa naimutangan nila ni Duterte o Aranza. Nakita ni Duterte si Bangayan o atong nadunggan ang mayor nga miingon, di ba maumantong tonto? Dungan sa iyang pagtudlo kay Bangayan. Si Aranza, kinsa sa istorya ni Duterte, may unang niila ni Davidson Bangayan na maurasab si David Tan ang giingong rice smuggling king sa nasod. Si Duterte positive yung niila kang Bangayan nga maurasab si David Tan at sa Senate hearing kagahapon, pinaagi sa pagpakita og litrato ni Tan nga nakuha sa intelligence community sa Davao. Mato ni Duterte, walay duha-duha ang litrato ni Tan, mao si Davidson Bangayan, na iyang personal nga nakita sa Senado kagahapon. Base sa pamahayag ni Duterte, gibutang ubos sa contempt sa Senate Committee on Agriculture si Bangayan o pasakaan kini og kasong perjury tungod sa pagpamakak sa tubangan sa Senado. Ginasab kini kagahapon si NBI tungod sa kasong electricity theft apan nakapiyansa. Bencho. Daghang salamat Ben Teshorna reporting gikan Davao City. Gikalipay sa Malacañang ang kalambuan sa investigasyon kalabot sa rice smuggling sa nasod. Buot karon sa Malacañang nga mapasakaan na og kaso ang mga rice smugglers. Gibutyag ni Presidential Communications Secretary Sunny Coloma nga ang pagsikop kang Davidson Bangayan nagpamatuod nga miuswag ang kaso batok ni Bangayan. Kini bisan dili bahin sa rice smuggling ang pagkasikop kang Bangayan apan tungod sa electricity theft sa Caloocan City kaniadto. Matod ni Coloma, doon na nay kauswagan sa pagtumbok sa uban pang responsable sa rice smuggling. Busa gihimo ng high priority sa gobyerno ang pagsulbad sa problema sa rice smuggling sa nasod. Sigon sab ni Coloma nga gisusi na sa National Food Authority Council ang mga solusyon sa rice smuggling sama sa pagbabag sa mga private entities sa pag-import ug pag-review sa rice supply sa nasod. Gibutyag sa usa ka Islamic group nga lisod kabuton ang kalinaw kung dili madungog ang sentimiento sa tanang Muslim groups. Gikwestiyon sab sa presidente sa Islamic Assembly of the Philippines, Alim Nagib Tahir, ang kasinsero sa gobyerno sa sabot-sabot sa kalinaw. Daan ang gisupak sa BIFF ang Bangsamoro Framework Agreement nga gipirmahan sa gobyerno o sa Moro Islamic Liberation Front. Niadtong Domingo matapos ang usa ka semana nga operasyon batok sa BIFF, diin kapin sa 50 ang patay ug libuan ka residente ang apektado. Matod ni Government Peace Panel Head Miriam Coronel Ferrer, tanan ang makabenepisyo kung isalikway na sa MILF ang ilang mga armas. Nakadetalye sa Normalization Annex ang pag-surrender sa MILF sa ilang mga armas.
Buot karong susihon pagbalik sa armadong kusog ang mga policies ni ini bahin sa pagtugot sa mga sakop sa media nga nag-cover sa mga actual operations sa kasundaluhan. Kini human duha ka media ang nasamdan atol sa pagbuto sa improvised explosive device sa datos Saudi ang patuan ni atong Sabado. Gibutyag ni AFP Public Affairs Chief Lieutenant Colonel Ramon Zagala nga dili mapugngan ang pag-cover sa mga media sa mga operations tungod kay kabahin kini sa ilang trabaho. Matod ni Zagala, kinahanglan nga na lang ang saktong pakig-alayon sa media o kasundaluhan bahin sa safety, training, protection o pagpakabana sa palibot aron dili na mausab ang panghitabo. We cannot do away with journalists in conflict areas. It is part of their job, and it's the risks that they also take as journalists to deliver the news. So we just need to have we'll probably need more coordination with media on safety, on training, on protection, so that and of course situational awareness, so that this will not happen again. Gisugdan na sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang pag-apod-apod sa mga motorized bangka ngadto sa mga mangingisda nga apektado sa bagyong Yolanda dito sa Eastern Visayas. Si Wilmark Amazona adunay detalye. Wilmark? Menchu, gihimo ang distribution sa mga fishing boats ubos sa programa Ahon 10,000 bangka para sa 20,000 pamilya. Kabahin ang proyekto sa Public-Private Partnership Program sa BIFAR aron pagtabang sa mga mangingisda nga makabalik sa ilang panginabuhian human sa bagyong Yolanda. Ubos sa programa, ang BIFAR maoy mohatag sa materials alang sa repair o construction sa mga bangka. Naglakip kini sa plywood, raisang tudlansang o marine adhesive. Human maayo mahimo ang motorboat, hatagan gilayon ang mga mananagat og makina o fishing gear uban sa cash assistance. Gipaabot nga 10,000 ka fishing boats ang ma-distribute sa BIFAR sulod sa 3 ka bulan, sugod niadtong Disyembre hangtod karong bulana. Pagkakaroon miabot na sa 4,840 ka fishing boats ang natunol sa BIFAR sa Eastern Visayas. Kadaghanan ni ini nahatag sa Giwan sa Eastern Samar ug Tacloban City sa Leyte diin ana ang kadaghanan sa mga beneficiaries. Gibutyag ni BIFAR National Director Asis Perez nga gikuha nila ang budget sa proyekto gikan sa ilang savings sa miaging tuig nga miabot sa 25 million pesos ug sa pondo gikan sa private sector nga mabot sa 2.7 million pesos. Lakip sa nahatagan og mga fishing boats ug cash assistance ang mga mangingisda sa Barangay Salvacion sa Hinamok Island. Kining maong lugar giisip nga fishing community ug adunay 450 households. Matod sa mga mananagat sa dapit, naglisod sila sa panginabuhian human sa bagyong Yolanda. Nagpasalamat sila nga naapil sa proyekto sa BIFAR. Sukad sa miaging tuig, miabot na sa kapin 60% sa ilang target ang boat building project sa BIFAR. Lakip sa hatagan sa ang kapin sa 12,000 kapamilya sa mga Riyon 6, 7, and 8. 22 municipalities sa Eastern Visayas region ang kabahin sa proyekto sa BIFAR. Menchu. Daghang salamat Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Gitrabaho na karon sa Department of Science and Technology ang ilang Early Storm Surge Advisory o ang ilang flood map aron maandam ang nasod alang sa mga kalamidad. Matod sa DOST, ang Storm Surge Advisory mopahibalo sa publiko sa gitas-on sa storm surge duha ka adlaw sa dili pa kini moigo. Ipakita sab sa flood inundation map ang mga barangay nga mabahaan ug ang gidaghanon sa mga pamilya nga maapektuhan. Matod ni DOST Secretary Mario Montejo, planong tapuson sa ahensya ang proyekto sa dili pa ang rainy season sa Hulyo. Daan ang gimando ni Presidente Aquino ang katukuran sa usa ka cabinet task group aron mohimog plano sa disaster preparedness and risk reduction sa dili pa ang rainy season. Init ang panahon sa Pebrero, itandi sa bugnaw nga panahon ni adtong Enero. Apan matod sa pag-asa, muubos pagbalik ang temperatura inig kusog balik sa northeast monsoon kun amihan hangtod na sa ikatulong semana sa Pebrero. Si Luigi Flores sa detalye. Bugnaw ang panahon ni adtong Enero, ilabi na alang sa usa ka tropical country sama sa Pilipinas.
Apan kalit lang misaka ang temperatura ngadto sa 30 degrees Celsius sa pipila ka mga dapit pagsugod sa Pebrero. Hinungdan sa kalit nga pag-init sa panahon ang paghuyang sa northeast monsoon kun amihan. Ang paghuyang sa amihan mibiras sa mas init nga hangin gikan sa Pacific Ocean paingon sa nasod. Nung nakarang araw, nagkaroon tayo ng bagyo, yung bagyong Sebastian. Naapektuhan din po niya yung hangin na nakakapekto sa ating bansa. Paglabas po ng bagyong Sebastian, yung hangin po ay sumunod po yun yung mga nanggaling ng Pacific Ocean. At saka isa pa po yung high pressure area dito sa may mainland China, gumagalaw po yan. So sa ngayon, nandito na po ito sa may bandang Japan. So yung hangin po, yung amihan na pumapasok sa kanya, na lumalabas sa kanya, dumarating sa atin, dumadaan pa yan dito sa may Pacific Ocean. Gani ni adtong Domingo mitala og 32.9 degrees Celsius ang temperatura sa Quezon City. 33 degrees Celsius ang natala sa Dagupan City ug 33.2 degrees Celsius sa Davao City. Apan matod sa Pag-asa, mukusog pagbalik ang amihan karong semanaha. Tungod ni ini, mobalik ang bugnaw nga panahon ilabi na sa Northern Luzon. Bukas po, Martes, muli na naman pong lalakas itong amihan at magbibigay ulit ng malamig na temperatura. Dito po muna sa may Northern Luzon. Pero pagdating naman po ng Merkules, Huwebes, lalakas po muli yun at maapektuhan po sa ating halos sa Luzon, Visayas, magkakaroon na naman ng malamig na temperatura. Maaring hindi na natin maranasan yung tinding ng lamig na naranasan natin ng mga nakaraang linggo, yung kung saan pinaka-peak ng amihan. Pero pag lumakas ulit ng amihan, maaring mga below normal average temperature naman yung mararanasan natin. Gipahimangnuan sa Pag-asa ang katawhan nga mag-andam og mga jacket. Kini tungod kay gipaabot nga ang amihan magdalag bugnaw nga hangin hangtod sa ikatulong semana sa Pebrero. Busa makapaabot og init nga panahon ang katawhan sa unang semana sa Marso, kanusa magsugod ang summer. Luigi Flores, Solar News. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gihimo sa Baguio City ang Spring Festival. At ang iyang detalye sa among pagbalik. Sa Baguio City, gihimo sa Baguio Filipino-Chinese Community ang ilang tinuig nga Spring Festival celebration pinaagi sa parade kagahapon sa hapon. Nagsugod ang parade sa Upper Session Road ug mitapos sa Melvin Jones Football Grounds. Matod sa Filipino-Chinese Community Chairman Thomas Ko, ang tinuig nga kalihukan giapilan sa kapin 500 kasakop sa Filipino-Chinese Community sa syudad. Tuyo niini ang pagpasalamat ngadto sa mga mulupyo sa Baguio City sa pag-patronize sa patigayon sa Filipino-Chinese businessman. Matod ni Ko, bisan sa kabangian tali sa China ug Pilipinas kalabot sa West Philippine Sea, pabilin ang maayong relasyon nila tali sa local community. Gidasunan kini ni Chinese Consul to the Philippines, Zhao Qiaoliang, kinsa anaa magbase sa Lawag City. Gihatagan ang mga nananaw sa parade o ampaw kung ang Chinese red envelopes, samtang nalingaw ang mga bata sa candies o goodies nga gipanghatag ato sa parada. Walay klase kagahapon sa hapon alang sa preschool ngadto sa high school sa syudad aron makahigayon og tan-aw sa Spring Festival Parade. Aniya ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu ug Sunstar Super Balita, patay ang usa ka 4 anyos nga bata atol sa sunog sa Punta Princesa, Cebu City. Ug sa Cebu Daily News, daghan ang nangasuko sa pagkural sa Silot Bay sa Liloan, Cebu. Giangkon sa Cebu Port Authority nga wala nay igong lugar sa pantalan sa Sugbo aron mapahiluna ang mga cargos ilabi na sa mga export containers. Kini gumikan sa kakulang sa kagamitan sa buhatan. Si Twinnie Malinaw adunay detalye. Twinnie? Yes, Menchu, may reklamo ang mga exporters nga malangan na nailang shipment tungod sa kakuwang sa lugar diha sa Cebu International Port. Matod sa mga local exporters, mosangpot kini sa ilang pagkaalkanse. Nipasalig hinoon ang Cebu Port Authority na masulbad ang problema sa cargo congestion. Matod ni Export Executive Director Fred Escalona, isip ihemplo usa ka handicraft company ang naalkansi og $15,000 sa usa ka shipment ngadto sa US. Midugang si Escalona na ang delay moabot og mga adlaw o mga semana pagani.
Matod sa presidente sa Oriental Port and Allied Services Corporation kon OPASCOR, Attorney Tomas Reveral, aduna sila'y paagi pagsulbad sa cargo congestion diha sa CIP. Ilang nahunahunaan ang pakigbaylo og luna nga iya sa Cebu City Government nakasamtangang gigamit isip impounding area sa mga madakpang sakyanan. Usa sa gitumbok ni Reveral nga hinungdan sa kakulang sa lugar sa Pantalan mao ang inanay nga pagdaghan sa imports ug exports ng labay mga tuig. Mamalit sab ang OPASCOR og dugang equipment sama sa rubber-tired gantry cranes aron mapamenos ang congestion sa CIP. Bisan tuod og dili dayon masulbad ang kahuot sa Pantalan apan matod ni Reveral, ilang ipasalig ang seguridad sa Pantalan pinaagi sa installation sa mga CCTV cameras sa CIP aron masanta ang pagpangawat og rice pilferage. Manchu. Daghang salamat. Twinnie Malinaw reporting gikan Cebu City. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao o Bandera Mindanao, mibahad si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga iyang patsyon si Davidson Bangayan kung masakpan mo payuhot o bugas sa syudad. Aniya sabang front page sa Mindanao Daily sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao. Sa Northern Mindanao, tunan pa ni Cagayan de Oro City Councilor Alan Lim kung iyang dawaton ang papel isip anti-illegal gambling SAR sa syudad. Sa Caraga, gikiha sa usa ka barangay official sa Butuan City ang usa ka engineer tungod sa giingong pagdala og explosives. Og sa Davao, buksan ang 11 Mindanao Book Festival sa Davao City karong adlaw. Ni sa ulog karon sa ilang ika-44 katuig ang 4th Diamond Division sa Philippine Army nga nagbase sa Cagayan de Oro City pinaagi sa daghang activities. Lakip na ang pag-display sa ilang kagamitan sa gubat sulod sa usa ka mall. Si Cheng Ordonia sa detalye. Cheng? Menchu, mudagan na upat ka adlaw karong adlaw ang selebrasyon sa 44th anniversary sa 4th Infantry ug Diamond Division sa Philippine Army. Sagad sa mga activities himon sulod sa Camp Evangelista sa Patag, Cagayan de Oro City. Daghan sab sa mga activities himon gawa sa kampo. Naglakip ang mga kalihukan sa Barrio Fiesta sa kampo, Diamond Rock Concert, Evening Parade ug static display demo sa capabilities sa Army sa ilang services ug resources ug uban pa. Maglakip na kini sa pag-display sa kahimanan sa Army sa display center sulod sa usa ka mall. Ipakita sa display center ang tinuod nga armas, assault rifles ug heavy artilleries ug ammunitions. Magsilbi sa ang display center nga information hub kalabot sa Philippine Army. Dinhi masayran ang recruitment process, services sa Army, sweldo ug allowance sa mga officers ug non-commissioned officers ug uban pa. Ipasabot ni Captain Vincent Meneses sa 4th ID Civil Military Operation, magsilbi ang mga mall display center nga paagi pagpakita ngadto sa katawhan nga dili angay kahadlukan ang Army sa sibilyan. Mahimo kining maduol, ni bisan kinsa ug andam kini pagserbisyo sa bisan unsang paagi dili lang sa panggubatan. Makita sab sa display center ang mga hulagway sa mga services nga nahatag sa Army ilabi na panahon sa disastre ug calamities. Menchu, dili sa kalikayan ang pagpahulagway sa mga mall goers, patanon man o idaran, uban ang mga sundalo. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonias, reporting gikan Cagayan de Oro City. Giimbestiga karon ang pagkamatay sa mga pansat sa 50 ka ektaryang fish pond sa East Coast sa Zamboanga City sulod na sa 2 ka tuig. Nasuta nga nakaapekto na kini sa panginabuhi ug negosyo sa mga trabahante o fish pond operators sa Vitali District sa syudad. Ang Vitali District na ilang tig supply og marine products sama sa pansat ug uwang. Gipanguluhan karon ang investigasyon sa City Agriculturist Office uban ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Gihimo na karon ang laboratory test alang sa soil ug water samples nga nakuha gikan sa dapit. Mugawas ang resulta paglabay sa 2 ka semana. Gidudahan sa mga government experts nga ang white spot syndrome mao'y hinungdan sa pagkamatay sa mga fish pond products. Nakadawat sab ang mga health authorities ug reports kalabot sa reklamo sa mga fish pond workers tungod sa pagpangatol ug skin problems nga nasinati niini gumikan sa exposure ngadto sa tubig sa fish pond. Gilusad lukup nasod sa Biodiversity Management Bureau sa Department of Environment and Natural Resources ang bird photography uban ang Wild Bird Photographers of the Philippines. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Mencho, gimanduan karon ang tanang buhatan sa BMB lukup nasod sa pag-promote sa wildlife photography o wildlife bird photography.
Dinhi sa Zamboanga del Sur, ang regional nga buhatan sa DNR nakadawat sab og kamanduan kabahin sa kasabutan tali sa BMB o sa grupo sa mga wild bird photographers. Una nang gipasabot ni BMB Director Mondita Lim nga tuyo sa programa mao ang pag-promote sa pagkuha og hulagway sa mga langgam samtang ana kini sa ilang natural habitat kung pinuyanan. Kini aron makuhaan og hulagway ang natural nga lihok sa mga langgam samtang ana sa ilang naandan nga pulianan. Mulungtad sa 5 ka tuig ang programa uban sa WBPP human kapirmahan ang kasabutan niadtong Disyembre. Unang buhaton mao ang documentation sa Philippine Eagle. Base sa record sa BMB, adunay sobra 500 o 500 species ang langgam lukop nasod. 116 bird species ang anaan sa national list nga mga o nga nasa nahulga. Mincho. Daghang salamat Jongka John reporting gikan Pagadian City. Mga balita gawa sa nasod uban ni Sara Velasco. Sa Greece mitayog ang 5.7 magnitude nga aftershock sa Cephalonia Island usa ka semana human miigo ang mas kusog nga linog sa rehiyon. Naguba ang pipila ka mga balay ug nangliki ang mga dalan sa lungsod sa Lixouri atol sa aftershock. Gilang tourist destination ang Lixouri sa Greece. Napulo ka tawo gidala sa ospital human nasamdan tungod sa nangahagbong nga mga debris ug mga muebles. Unang giigo sa magnitude 5.8 nga linog ang Cephalonia Island niadtong January 26. Tungod niini mipadala na ang gobyerno ug mga engineers aron susihon ang kalig-on sa mga balay sa isla. Mipadala sab ang gobyerno og medical supplies ug generators gamit ang mga barko ug eroplano sa military alang sa dugang hinabang. Gihatag na ni anhi South African President Nelson Mandela ang iyang $4.1 million nga kabtangan isip kabilin nga iapod-apod ngadto sa iyang pamilya, mga kanhi staff, local schools ug sa ruling African National Congress kun ANC. Gibasa kagahapon ang last will ni Mandela ngadto sa iyang pamilya sa Nelson Mandela Foundation sa Johannesburg. Ihatag sa ikatulong asawa ni Mandela nga si Graça Machel ang katunga sa iyang kabtangan apan mamahimo kining i-waive ni Machel aron makakuha og pipila ka mga assets sama sa mga kabtangan sa iyang yutang na tawhan sa Mozambique. Matag usa sa mga anak ni Mandela lakip iyang mga apo makadawat og $300,000. Gihatag ni Mandela ang iyang balay sa Johannesburg ngadto sa iyang mga apo sa iyang namatay nga anak nga si Makgato. Makadawat sab ang ANC ug bahin sa royalties ni Mandela gikan sa iyang mga libro ug ubang commercial outlets nga migamit sa iyang ngalan ug imahen. Doon na say 50,000 rand o halos $4,450 ang matag staff ni Mandela. Ugi sa ulog sa pipila ka mga ethnic Chinese groups ang Lunar New Year sa tradisyonal nga paagi. Sobra 50 kadagkong lanterns ang gidisplay alang sa Longting Lantern Show sa syudad sa Kaifeng sa Henan Province sa China. Mga kabayo ang design sa sagad sa mga lanterns aron isaulog ang Year of the Horse. Ang mga babay sa Quanzhou City nagsulob sa ilang tradisyonal nga Huiyan Bear Midriff nga sinina ug misayaw sa ilang mga folk dances. Mipahigayon sabog lantern show ang Zigong City. Dinbida ang mga lantern nga gihulma sa 8 ka kabayo, 8 ka dragon ug usa ka golden dragon isip simbolo sa maayong kaugmaon sa katawhan sa syudad. Mipahigayon sabog tradisyonal nga pagsaulog sa Chinese New Year ang ethnic Dong group sa China. Mipahigayon ang grupo sa ilang Lusheng competition sa Shuangjiang sa Guizhou Province. Ang Lusheng usa ka reed pipe wind musical instrument. Nagsulob sa ilang ethnic costumes ang mga residente sa Sijai Village atol sa competition. Samtang sa Tongdaodong sa Hunan Province, muadto sa mga village ang mga ulitaw aron mangitag dalaga. Hatagan og bino ang mga ulitaw nga mobisita sa mga dalaga ug human manganta ang mga babay kuhaon sa mga ulitaw alang sa matchmaking event. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Sports News, uban ni Luigi Flores. Gibula na ang mga team nga modula sa FIBA Basketball World Cup sa Espanya. Ang national team Gilas Pilipinas nalakip sa Group B alang sa preliminary round. Ikasangka sa Pilipinas ang Argentina, Senegal, Croatia, Greece ug Puerto Rico. Ang Estados Unidos nga mao ang reigning World Basketball Champion naa sa Group C. Ikasangka sa US ang Finland, New Zealand, Ukraine, Dominican Republic ug Turkey.
Ang FIBA Asia Champion Iran anaa sa Group A, diin ilang makaatbang ang Lithuania, Angola, Korea, Slovenia, Mexico ug Australia. Magsugod ang preliminary round sa FIBA World Cup sa Agosto 20. Himuon ang mga dula sa Granada, Sevilla, Bilbao ug Gran Canaria sa dili pa ang finals nga adto himuon sa Madrid ug Barcelona. Ug gipapili ni Floyd Mayweather Jr. ang iyang mga fans kung kinsa nila ni British boxer Amir Khan o ni Marcos Maidana ang iyang ikasangka. Gipost ni Mayweather sa social media ang iyang survey alang siyang away sa Mayo 4 sa oras sa Pilipinas sa MGM Grand Garden Arena. Naila si Mayweather tungod sa iyang defensive nga style sa pagpamuksing. Bag-uhay lang napildi ni Mayweather ang Mexican-American nga si Saul Alvarez pinaagi sa split decision alang sa WBA ug WBC light welterweight belt. Si Khan, trainee ni Freddie Roach ug sparring partner ni People's Champ Manny Pacquiao. Ug si Maidana dunay 35-3 win-loss card. Bag-uhay rasab niya napukan si Adrian Broner alang sa WBA welterweight title. Luigi Flores, Solar News. Banabanan sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Medyo matod sa pag-asa nakaapekto ang northeast monsoon kunamihan sa extreme northern Luzon. Samtang ang easterly winds sa mahuros sa Luzon ug sa Visayas. Base sa Metro Weatherscape, ulanon ang Apayao ug Cagayan apan walay ulan sa lain-laing bahin sa nasod. Sa Visayas, dunay taligsik sa Borongan samtang dunay thunderstorms sa Iloilo, Tacloban, Dumaguete, Tagbilaran ug Metro Cebu. Ug sa Mindanao, dunay hini nga mga pag-ulan sa Cotabato ug Butuan ug dunay thunderstorms sa Zamboanga, General Santos, Cagayan de Oro ug Metro Davao. Mao kato ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Medju. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.